The Jollibee House. Bugo, unsay Jollibee House bayot na holiday house man na mauna cellphone pa. IDI. Hoy, paminaw sa katong mga gadali dira pwede na mumambak sa airplane. Hoy, palihog kog paambak ka ng mga baboy di pamilya dira kay atong airplane kina outbalance palihog lang. Hala, mauna kay Only Rice manggod kadungog mo ato sa pangambak na maguna. Hoy, pang naog na mo kay abot ato sa Italy. Hooray! Perfect! Nakanaog ra jud ko gigutom kog balik. Lipay kayo ang baboy di pamilya pero wala sila kabalo na nabilin ang teddy bear silang anak. Asa man ta karon mga on dato ta sa mga inasal kay Only Rice gutom na ra ba kayo oh. Sagpa ko ni maniron makaingon jud kag Only Rice diri ra ta sa fishbulan bayt sa gilid-gilid. Hoy abnormal unsay fishbulan bayot nga kita makontract dira isagpa ko nimong plaka ron paghilom dira. Saba ay gabrown lang na imong nawong pero tagpila man na imong truck dira bayt kay among sakyan. Gabiga lang kaday. Abnormal saba diha day yang ikaw kung sakyan ra day bangil ka sa truck ron lata mangguro karon. Hoy naka-rib job tagpila day ang bayad sa sakyanan day kay mag-abang nami. Kita ka ani? Yes of course kita kay ko para sa mga nawong murag mani. Kani. Kita ka na isagpa ko na limutan ng paghilom dira panakay na mo. Ay, char lang. So kani yung sakyan day pagdali mong sakay dira day kay bagura ba kanya sulay na gasgas yung kay gasgason ko lang naon ninyo. Mao ni bag-o ninyo may pagmanirado mo. May jong pagkaliwata sa sakyan ang dagang kay taya-taya liwat sa tag-iya gataya lang nawong. Hoy abnormal pagdali dira ka malarga na ta. Tagad oy way liog. Hay, anong kaaway mo mga abnormal para mo mga tsaka bayot pagdali dira day kay malaligan na tabayot. Hello ba abnormal kita ka ana diha ta kay bundak bet kung sulayan ko nimo day. Palihog kog liko kung gusto mo makaadto yung destinasyon. Diha liko lang kada na slaughter daday gilid liko gilid dira hunong dira day. Hay mga abnormal mga tunatag slaughter para datula paon sa Pepa bayot kay grabe na kasyag baba day lami kasag paon. Hello mo ko sa Pepa grabe baba imuha grabe kaburot sa imong ano. Gaoy lang agi. Hello, gaabot lang mo duwa laban-laban kasi mga anak sa tagpaon sa kadero paghilom dira ha. Kay mga tutag slaughter karon kay ipang ihaw mo duwa bayot. Hoy, liko. Babuya kita katakag drive. Normal ay sigpatong nga. Ang baboy di pamilya no kay mga tutag slaughter para dato katayon sa Pepag si Mami Pig. Na-joy baboy na mamuti unyag lapawag ininit. Hama obam, ikaw manggod kay di ka madalang lechon bayot kay dako kay. Hello, basta lechonon mo unya i-crispy pata pa nimong ulo. Kung kami lechonon unsaon man ka, sugbaon kay dako kay mulawas. Hello na dirha kay mga tunatag slaughter. Ang mga baboy di pamilya kay mga tug slaughter. Baoy gaitom lang ang agi nimo. Ay abnormal asig patong nga kay mga bangga tang tanan dire.